Mga kaigsunan ug mga mahal lamong tigpaminaw nining tungora karon. Ano usab kini ang tulumanon sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing ang mga panghinaut kaninyo nga kamong tanan karon na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas ni ana sa inyong kalagsik sa among mga pagpanghinaot para kana mao'y mahimong punan magamit sa pagtimbang-timbang sa makamaturan makapaghatod kanato sa kaluwasan. Kini nga mga kamaturan ang gitulo ni Master kanamo padayon sab nga among gitulo di kanino nga pinagi sa nakasulat sa pagbasi sa Biblia nga walay mga pagtugang nina kung nagbasa man kami og mga basaon nga referensya dili gigamit para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura alang sa tanang mga kaigsunan sa PBCM, dili nato kalimtan ang atong mga paghatag sa binulan kung nakita niya para sa PBCM Palace Reconstruction o labi na sa atong katiguman kay sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna ang Marso 10 ug ang Agosto 19 og ang Disyembre 29 nga mo'y paabuton nato sa pagtambong niya na manghinaot kami nga kita na sa atong pag-attender. O labi na sa mga chapter president, kumusta sa tanan sa nagakalilaing dapit, labi na sa pag-angkon ninyo sa pag-abaga og radio station para maialagad kining atong mga kamaturan o programa para sa paghatag kanlagatanahon para sa kaluwasan. O sa PBCM compound, sa mga kaigsunan nga maluhutayon nga matinud-anon diha sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta kaning tanan? O ining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebangelista o ministro. Kiniusab si Brother Dave Srisaba nangumusta kanyong tanan mga kaigsunan ug kauban pa rin nato karon sa studio kauban natong ministro o magwawali Brother Rene Telebrico. Ug ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebangelista. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ug mga kaigsunan? Kini usab ang inyong igsoon ebangelista Brother Ronald Kanyaman. Ug dinhi ngayon na ihatag ko pa kamo sa pagpaila sa kauban pang ebangelista o ministro. Kumusta og maayong pagpataling og usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, usa nga makiguban kaninyo pinagis paghatod sa usa ka tagna nga mga kamatuoran. Ingon nini kita nga oras makaigsunan sa inyong pagpatalingog dining 29 na ka mga radio station. Adunay matag adlaw Domingo o matag adlaw Sabado sa inyong pagpatalingog dining atong programa Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Og dinhi ning inyong pagpatalingog dinhi sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City. Mabati ang programa matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launang tagna sa kahaponon. Live sa Facebook mga kaigsunan ang programa adunay usab nga makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5 o ingon man makita kini sa YouTube. Adunay pagsubli nini sa matag adlaw Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang tagna sa kahaponon mga kaigsunan. O kumusta sa tanan nga nagapaminaw labi na dinhi sa inyong pagpatalingog sa sibihan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa Bay Radio Waikurat FM. Ang atong programa mabati kini matag adlaw Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion din gihatagan kini kinabuhi sa mga kaigsuonan ng mga PBC member po sa pagdumala sa presidente sa Women's Madam Gaga Eugenio. At usab nga gikumusta ang atong igsoon nga naga monitor sa atong programa dinhi sa Lipa, Batangas branch ang chapter president Brother GC Salazar o sa ibong pamilya. At usab nga gitimbaya ang PBCM Dental President nga naghatag suporta dinhi sa atong programa sa radyo natin Manolo Fortich Bukidnon, Brother Iochikio Madrihanon. At usab nga gikumusta mga kaigsunan ang atong igsoon nga usa nga naghatag suporta dinhi sa atong programa sa Bayugan City sa 91.7 City FM. O ingon man, naghatag usab og suporta dinhi sa 1 FM 95.9 dinhi sa DXGM Butuan. Secretary at the same time Treasurer, no? Sister Hernanita Ortiga.
din sa Butuan City branch number 26. Kumusta usab sa mga higalaw mga kaigsunan nga nagapatalingog din sa Hingog City sa atong programa sa Real Beat Radio. Mabati kini matang adlaw Domingo alas 6 ngadto sa La City ang takna sa Kabuntagon din gihatagan kini kinabuhi unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Ingon man ang naghatag og pagsuporta ang pamilya Kisimundo o ang atong igsoon Brother Mario Chabet o ingon man ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din gipamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan din sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa mga kaigsunan ang nagapatalingog din sa atong programa din sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio. Ang atong programa matag adlaw Domingo alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion. Kumusta usab sa mga kaigsunan din sa Cagayan de Oro City ug sa maabot nga mga pagsibya din sa pagpaminaw ninyo sa atong programa sa Digsaryo Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon mga kaigsunan. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan sa inyong pagbatalingog din sa Tandag City ang atong programa mabati matag adlaw kita nga Sabado alauna ngadto sa alas 2 ang taknas kapunon din sa DXBP Sure FM. Kaya tagan kini o kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado din sa Tandag City Branch. Inabagan sa iyang mga opisyalis ang Vice Chapter President Sister Alma Bernedo, ang Treasurer Sister Julie Tubo ug ang Secretary Sister Marina Campado. Ug ingon man ang mga advisor nining mahong branch ni Brother Silo Canonigo, Brother Eric Canonigo, Sister Gertrudis Canonigo, Brother Marcelo Hubay ug ni Brother Pedro Campado. Kumusta usab sa atong igsoon Sister Melanie Labado Go Santos. Kumusta usab kanimo Brother Nilo Junior Rodilla dinhi sa Valencia Bohol sa imong pagpatalingog uban sa imong pamilya. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Radyo Publiko 106.1 Honey FM dinhi sa Kabadbaran City. Matag-adlaw Domingo mga kaigsunan alas 6 ngadto sa La City ang taknas Kabuntagon ang atong programa. Din gisuportaran kini sa atong igsoon PBC member Brother Nicanor Librero o usab Sister Angelica de Librero PBC member. Atong mga kaigsunan din sa tinipong bansa sa Amerika nagasudlong via Facebook Live ug iman sa YouTube PBC member Sister TC Kulihat o Sister Lily Patterson. Sa gihapon, Sister Tessie, ang among pagpasalamat sa imong pagbadangat sa mga libro o referensya nga imong ipadala din sa Central Office ug ingon man ang uban pa nga mga libro nga imong ipadalahay pa dinhi advance ang among paghatag diha sa mga pagpasalamat. Sa mga makita ng Jeremias family usab nagasudlong sa programa via Facebook Live, labi na ni Brother Nicodemus Nicky Jeremias, PBC member. At usab nga gikumusta ang atong igsoon, Engineer Brother Derwin Mangalos and family. O ang legal counsel sa pagtulunan sa BBC mga kaigsunan, Attorney Ramil J. Carion. Ato sa gikumusta atong igsoon din sa Taguluan Brother Jerry Kilaw sa pamilya, may papataling og Brother Jer. Kung gusto magpadangat sa mga pangutan ay text lang sa numero 0917-811-8882. Ako karon sa pag-iskot sa tima mga kaigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Dining tungura karon, auto sa ang gipangamusta ang mga kaigsunan diri dapit sa Bohol no. Sa kang Melissa Dayundon o kang Annabel Divino o labi na usab niining atong pagtuon karon ang gisgutan sa Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 3 o 4 part 6 na kini ikaunom. Para kini kang Lina B. Balaba diri sa Pilar Bohol. Ato kini nga gipadayon labi na sa importante nga mga pagpamatuod. Pero ato lang gipasidan nga katong mga nabilin nga angay pa natong tubagon, standby mo kay kung moabot ang among pagtubag, dili pud mo mahigawad kay samaan ni karon na taud-tauran kining atong gisgutan karon tungod kay kung musulod lagi ta ani ato sang ma-display Brad Deber no balikan ta para ma-reprise ang gipakita ni Elena Balaba sa pagpangutana. Okay. Ato lang basahan ang portion Brad Deber. Okay, atong basahon dinhi sa ikaduha na nga paragraph matud pa dinhi ni Sister Lina B. Balaba. Pastor Ronnie Mangalos ang una kong pangutana sa Pinadayag
13, 16, 18, kinsa maning tawhana, nga anaa kani ang unom kagatos ug kan umag-unom. Ikaduhang pangutana, sa pinadayag, 21, 3 ug 4, kinsa maning Dios sa Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo, palihog lamdag iko. Lina Bibalaba, taga Pilar Bohol. Unya, kini nga sistema, atong i-display sa Biblia ang nakasulat sa pagpadayag. Kining usa ka Biblia nga hinubad, usa ka authorized version sa Textus Receptus nga Biblia, no? Kining pagpadayag, 21, versikulo 3. Og ako nakadungog og usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nagaingon, tanawa ang tabernakulo sa Dios. Anawban sa mga tao og siya mopuyo uban kanila og sila mahimong nga iyang katawan og ang Dios mismo mag-uban kanila og mahimo nga ilang Dios. Sa atong natun-an ni kini nga tabernakulo sa Dios mo ni ang lawas sa Dios nga sa paghisgot nato sa atong pagtuon. Sister Lina Balaba sa mga nagsunod garon mo ni ang lawas sa Espiritu Santo nga nipahulay, pero adunay pagbangon ra sa atong nabasa na sa Biblia tungod kay sa 31:14 gisaad man nga mobangon ang Dios, ug sa pagbangon unya sa Salmo 76:9 nga sa pagbangon sa maong Dios mao ang adlaw sa paghukom, mao nga sa magsunod unya niini sa dili pa maghukom, sa dili pa mobangon, may gisaad sa bersikulo 4 gikan sa pagpadayag 21:3-4 atong ipadayon sa pagbasa nga nag-ingon, ug ang Dios mupayad sa tanang luha gikan sa ilang mga mata, ug wala nay kamatayon ni kaguol ni paghilak ni aduna pay bisan unsa nga kasakit, kay ang nauna nga mga butang nangahanaw na. Sa ato pa sa pagsunod ani Brad Deber, Brad Ronald, atong makita nga sa katapusan sa di pa lugar moabot ang adlaw sa paghukom, may mga paghilak nga sa gubangon lugar sa mga kanato o sa mga nakailanas kamaturan. Pero pag pahiran na ang luha sa mga naghilak, buti pasabot nga wala na'y kaguol, wala na po'y paghilak, wala na'y kamatayon, mao na ang gitawag o kinabigdan o eternal life, kaya wala na may kasakit yan ang panahon na. Usa sa pagkakaroon, mga kaigsunan, mga mahalamong tigpaminaw, dili pa nato makita ang realidad kay usa kini kasad adto kini sa adlaw sa katapusan ang kalipayan sumala sa Daniel 12:13. Karon, pero kining mga saara kalakip na ang saad sa Dios, kay kung si Master mo'y katumanan sa Espiritu Santo sa pagwali na mo, kung dili man mumutuo, katong wala pa makato. Kalakip sa pagpatuman sa maong eleksyon ang kahiusahan sa pagbutar. Apan ang makasubo yamot kay nahimong kontrobersyal kay ang mga membro sa PBCM. Mao naman hinuon sila ang magpasiatap nga wala na daw na. Masakit sa amo ang kaugalingon nga kita mo igitulo ni Master Chief Minister. Unsa bay Chief Minister? Labaw sa mga ministro. Kung pulis pa ko, pulis pod mo. Pero tungod kay pulis mo, ako po'y pulis. Parehas tatanan Chief of Police sa matag lungsod. Kung kita na-assign diyan niya na o sa siyudad man, dili man. Mao nga, ang realidad, unsa ang gisulti ni Master sa ang pag-ibanghilyo nga adunay gibilin niya nga pag-ibanghilyo o nabuhat na kini napatik sa atong basahon, Brad Ronnie, unsay gibilin sa atong magtutudlo. Okay, niya, basahan na ako ang mga ibanghilyo ni Master, may tungod. Kani mo rin nga ikaw gyud mo'y gisentro ni ining mga pag-ibanghilyo sa atong magtutudlo. Dinhi sa pahina 14 sa Kapitulo 1, versikulo 113 up to 116 ang atong pagbasahon. Gingon, maabot ang panahon nga si Lolo Charlie mahila pa na sa kadagkuan. Tagna pahayag ni Master sa tubangan sa mga mitambong sa iyang ibanghilyo. Sa makadaghan sa 114 na ni, sa makadaghan nga panahon sa diyang mamauli na ang mga tao pagkatapos sa ibanghilyo ni Master, nga iyang ipaulahi pagpauli ang mga sakop sa rondalya. 115 nga bersikulo, Anas. Kini si Anas usa sa sakop sa rondalya, gani mo ni leader sa rondalya. Anas, mulakaw ra bako, dili man mahimo nga dili ko mulakaw, pero sa akong paglakaw respetuhi baya ninyo si Loloy. Ang ipasabot ni Master nga Loloy,
ang Executive Vice President. Matod ni Master ngadto kanila. Sa bersikulo 116, Anas, tahura si Loloy, open and close parenthesis Charlie, respetuhi kay mulakaw rabako, og siya ang akong binlan. Tugon ni Master ngadto kang Anastasio Cularte nga leader sa Rondalia. Ang pinakabugat diya nga punto, Bradron, sa imong nabasa unsa? Kining pag-ingon ni Master ngadto kang Anas Cularte, kining leader sa Rondalia, Anas, tahura si Loloy Charlie, unya matod pa ni Master kay mulakaw rabako, respetuhi si Reverend Charlie. Oh, unya giingon pag yun nga maila ko sa mga kadaguan, di ba, Bradron? Tinuod na, Reverend. Walay membro sa PBCM ani nga mulimod basta nakadungog og tigpamati sa ebanghelyo ni Master. Ang pangutana kay maila man ko sa kadaguan. Kana bang pag-ila sa kadaguan tungod kay nakigumbati mo namo nga kauban sa pagtuo mo nang maila ko sa kadaguan? Una-una kuno ninyo kamong mga ministro man kamo. Unya gingon ni Master nga respetuhin ninyo si Lolo Charlie kamo di ay na ang giingnan. Ang inyong gibuhat pagrespeto ba na? Dili pagpakaulaw. Labi na itong bungat ni Brother Danilo Nakuang adunay leaflets na atong gibuhat para paghinumdom sa tanan niyang gisulti. Nga nag-ingon gani siya, tinuod gayod nga si Master wala nagbilin og balaod sa kiusahan sa politika. Og inora ng huna-huna og opinion. Tuwid kay gusto ninyong kontrolon ang mga sakop sa pagsunod ninyo kung kinsay inyong pabutuhan. Bisan wala makagusto ang ubang mga sakop ug hadlokon din nga silutan ni Master. Sa tinuod dili na sayo pong tinuod nga naa ng kiusahan. Og balaod ni Master ato niya nang makita. Kay natingala ta nga ano man nga mulikay man mo. Usa ra ka butang kiusahan dako na tinunto na lugar na. Bisan pagani wa mag-ingon si Master, mga brother, ha? Kung wa mag-ingon alang sa kiusahan, asa di ay ang maayo. Magsalimbuwag ta, dili magsuportar kung naimudagan natong kaigsunan. Unsaon pagdaog ana? Asa man ang atong mga panabot ana? Gituyo na mo ni pagpadangat sa tibok kalibutan, Bradron, kay ang ato pagsirado na sa mga kaigsunan sa nagakalilaing dapit. Nga once nga naa di ay atong suportaran, dili na sila maghuna-huna nga mubalibad pa sa kiusan kay namuntar og nasabtan na nila dili nga panahon lang nga sa eleksyon usa nato ipasabot kini. Nakaron, tungod kay parespetuhan man ta sa nabasa, mismo siya ani nga nagsulat nga gisalaygan, di gyud makalimod ana. Nakaron, nasakit man ninon sila sa pulong kay usahan nga sila ra may naghimo nga atong gipanubag nga dili tinuod ng dili kay usahan kay ang iyang prinsipyo Bradani, prinsipyo man lagi nga dili kuno kahiusahan sa politika nga pagbotar kuno kahiusahan kuno sa pagpasakop sa reliyon sa PBCM. Nani apa? Sa pag-address ni Master Ricanato, giunsa bata ni Master isip pagpabugat Brad Deber. Sumala sa mga ebanghelyo ni Master. Niari itong pagkabasaw nag-ingon ini sa panahon nga si Master nag-ebanghelyo naiyang gipakita nga hulagway ni Kristo isip himplo ug miingon siya taliwala sa daghang mga membro ug nausab si Charlie matud pang Master dinhi, Loy, ikaw ra ba ni ang gipakita mao ang hulagway ni Kristo? Oh, nakita nato nga ang hulagway ni Kristo sa kadaghanan. Ikaw ba anak Bradron, nasayod ba ka? Nasayon Reb gani sa pag-ibanghilyo sa itong magtutudlo, ana ako naminaw ni ana nga sa pag-ingon ni Master nga gihimplo ikaw nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Unya makita nato nga nagpakita si Master aning picture dili ni pagpadako sa ako ang katungod Brad Deber, Brad Ronald, Brad Ronnie kay mao man ni tinod nga kasaysayan. Yes. Og naa ang hulagway sa atong Ginoong Hesukristo na day mabasa din nato kibali na ay hulagway ni Master isip siya na mulong lugar nagpinpuwet. Unsay nakasulat diha Brad Ronald? Ani ari batong pagabasahon giingon ni Master, Loy, ikaw ra ba ni ang gipakita mao ang hulagway ni Kristo? O nakita nato na dunay hulagway nga ginunutan si Master nga naa si Virgen Maria o si Senyor San Jose og naapod si Kristo. Ingon mas Master nga ako kuno to. Pero bantayan mga mahal mong tigpaminaw, basig mo ingon nga,
ingon ang mga ministro sa PIBSIM nga panahon na sa Espiritu Santo, nabalik man lagi si Kristo. Wala na kay wali nga Kristo, kay wa na po'y wali nga Hiyuba. Pag nawala ang wali nga Hiyuba, ang nipuli Hesus Kristo. Unya nawala ang Hesus Kristo, Espiritu Santo, katumanan master niya, nganong nagtudlo mas master nga Hesus Kristo. Ang mugawas ani karon og di masirtan, murag tag si Kuy Buloy, nga si Kuy Buloy na iyang giangkon nga siya daw ang gitawag og appointed son. Siya ang may-ari ng sanlibutan. Ato maning ganing mabati. I am the way. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Kahit ano pang gawin ninyong pagtatampisaw dyan. Paano ko kayo didibatiin yan na ako ang may-ari ng kaluluwa nyo? Ako ang may-ari ng sanlibutan ngayon. Magdidibati ako sa inyong mga hunghang kayo? Sino kayo? O ni ana nga sistema, kini bang pagtudlo nakapatik na ba ni sa atong basahon, Brad Ronnie? Ingon nga pagpamatuod nga nasayod po si Brother Danny Nakwa kay kalakip o katabang man siya sa pagsulat nini. Napati kini sa maong basahon, Reverend, balikan ko pagbasa kining libro mga kasanitian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Divine Master Tomas de Iuinio Sr. Kining Ebanghelyo ni Master nga gibasa ni Brad Diver ug ni Brad Ronald mahitungod nga gisimbolo, gihimplo ang atong Executive Vice President ingon nga si Jesucristo gipatik ni dinhi nimong basahon. Niya, usbon ako ang himo sa basahon si Reverend Charlie Iuinio, katabang niya si Brother Danilo Nakwa. Sa pahina 3 sinako basahon rib, kapitulo 1 bersikulo 106 ngadto sa 107 ang atong pagabasahon gingon. Dunay panahon nga si Master nagpakita og panag-ingnan o simbolo nga iyang gipakita o gipadungog sa mga tao sa panahon sa iyang pag-ebanghelyo nga iyang gipatumong ngadto kang Charlie Eugenio mahitungod sa dagway ni Jesucristo nga gitaliwad-an ni Maria ug ni Jose. Loy, tan-aw ba? Dahil gusto ni Master nga ipatan-aw si Reverend atong hulagway nga itumbok niya nga atong bata ditong Hesus mao daw to ang ingon nga ang atong Executive Vice President atol sa ebanghelyo. Na, subuno ko ha, Loy tan-aw ba? Mao kadto nga mitan-aw si Charlie. Loy, ikaw ra ba ni? Kung gitudlo atong bata nga tumbok sa atong Ginoong Jesucristo. Ikaw ra ba ni matud ni Master nga nagtudlo ngadto kang Jesucristo. Diri sa basahon mga mahal namong tigpaminaw, gipatin-aw Brad Ronald, Brad Diver, Brad Ron nga dili di gyud ako mao ang Jesucristo. Tinuod. Kaysa gibasa pa lang nimo daan, makita dunay panahon nga si Master nagpakita og panig-ingnan o simbolo nga iyang gipakita o gipadungog sa mga tao. Simbolo di ito o panag-ingnan lang. Kaysa atong doktrina, naabata sa pagpadayag sa atong Ginoong Jesucristo sa mga kakontra nato sa doktrina ato ang Espiritu Santo, si Master katumanan, ang ila si Kristo. Sa atong doktrina sa pagtudlo, unsay gisulti sa atong Ginoong Jesucristo, bahin niya kung dunay magdala sa ngalan, Brad Ronald, sumala sa Biblia. Ania ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo rib. Atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 4 hangtod sa 5 atong ikama sa 23 ug 24 ingon ning atong mabasa sa bersikulo 4 og kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo sa bersikulo 5 kay daghan unya ang mutungha dinala ang akong ngalan nga manag-ingon ako mao ang Kristo ug daghan ang ilang pahisalaagon. Mupos kitag kadayot, atong nakita nga ipagbantay di ay sa atong Ginoong Jesucristo ang tanang mato sa tibok kalibutan. Kay ngano, samtang moabot ng katumanan sa Espiritu Santo, dili na ka nang dapitan lugar sa panahon kang Kristo. Kay matod pa, ipagbantay kay daghan daw, unya ang mutungha, dinala ang akong ngalan, nga manag-ingon ako maong Kristo, gamiton lugar nila sa pagpamatuod. Nga si Kristo, karong panahon na iya ni Kristo ubin iyang angkonon nga si Kristo depende na kung saan niya pagnala og daghan ang ilang pahisalagon. Pinaagi niya na daghan na ang ilang pahisalagon unsa pa din kung atong ipadayon Brad Ronald kay natay bot ipasabot dinhi. Og reb atong ipadayon sa bersikulo 23 atong ilapos sa 24 ingon ni atong mabasa sa 23 og unya kon adunay magaingon kaninyo
tanawa ani ara ang Kristo o tuara siya. Ayaw gad kamo pagtuo niini. Sa 24, kay mutungha ang mga mini nga Kristo og mga mini nga propeta og magapakita dagkong mga ilhanan og mga katingalahan aron sa pagpahisalaag kon mahimo bisan pa sa mga pinili. O di ang mga mini nga Kristo ug mga mini nga propeta mutungha gipabantay ni Kristo kung aduna daw mutungha nga tan-awa ani arang Kristo o taora siya na magtultol ba. Ayaw mo pagtuon na kung moingog mao ni Kristo. Kay mutungha ang mga mini nga Kristo ug mga mini nga propeta magpakita paganig dagkong mga ilhanan ug katingal aron sa pagpahisalaag. Di ka naapil ko ana, Sister Lina Balaba, mga kaigsunan, mga kaubang ministro, wala. Kay si Master ay nagtubag kung gihimo ko niyang Kristo katong nabasa na nato sa unahan. Sa gibasa sa pahina 13 chapter 1 verse 106 and 107 nga dunay panahon nga si Master nagpakita og panig-ingnan nga gitumbok din ako o simbolo kay gipakita. Pag ingog simbolo gipakita, dili ako ang real nga Kristo. Doon na lang buti pasabot niya to. Sa Biblia, Bradiber, ngano nga gipakita man ni Master sa simbolo nga ako mao ang Kristo. Dili man ay realidad nga Kristo. Unsay buot ipasabot ni Master kaysa mga pag-ebanghilyo niya mingon, sabtan ninyo kining akong mga gipangsulti nga mga sambingay kay naay kahulugan. Sa Biblia, unsa ba si Kristo nganong gihimo kong ingon nga Kristo? Magbalantay sa mga karnero si Ginoong Hesukristo Reb. Tungod kay magbalantay si Kristo sa kaniro sa realidad niya na mga kaigsunan, mga mahal na mong tipaminaw, mupahulay mga Master. Sa pagpahulay niya, gihimo ko niya nga Kristo. Kay si Kristo, mao may magbalantay sa kaniro, nga kanang mga kaniro, mga tao na. Na kini mga tao nga akong gibantayan, kang Master man na, dili ako. Bisan pa ang mga kaubang ministro, pati pa ako ang tag-iya kanamo nga nahimong membro sa PIPSIM, si Master. Ayon ang priba nga si Kristo magbalantay sa kaniro busa diha kong dapita gihimuag simbolo ni Master nga ipagbantay ko sa iyang mga tao. Niyari batong pagabasahon sa Biblia nga may tatak SDA kung Seventh-day Adventist Church, dinhi nato pagabasahon sa Hebrewhanon kapitulo 13 bersikulo 20. Ingon na niini ang nakapahayag. Karon hinaot nga ang Dios sa kalinaw nga nagbanhaw sa atong Ginoong Hesus ang dakong magbalantay sa mga karnero pinaagi sa dugo sa dayon nga pakigsaad. Oh, gi-highlight na to. Read, highlight. Giingon karon hinaot nga ang Dios sa kalinaw nga nagbanaw sa atong Ginoong Kristo. Unsa ni? Sa atong Ginoong Kristo ang dakong magbalantay sa mga karnero. Magbalantay si Kristo sa karnero. Kini bang mga karnero, Brad Ronald? Kini ba'y literal nga karnero o mga tao? Di gina literal nga mga karnero, Reverend. Ang ipasabot niya na maog yun na ang mga tao. Atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church, dinhi sa nakasulat sa Ezekiel kapitulo 34 bersikulo 31, ingon ini ang atong mabasa. Og kamo nga akong mga karnero, ang mga karnero sa akong sibsibadan, mga tao man, og ako mao ang inyong Dios, nagaingon ang Ginoong Hiyobah. Nakakita na to ang simbolika di ay nga gipakita ni Master nga gihimo ko nga Kristo para tungod kay si Kristo magbalantay sa karnero, ipagbantay ko ni Master sa iyang mga karnero kay doon na may uban nga mga kadagkuan sama ni Pedro Sobailo naglain, nagtukod og Seal of the Living God Church. Sila si Mary Alcazarin nagtukod og Four Corner World Spiritual Division, the Kingdom of Living God, I Am Who I Am, 7-star General. Ang chapter president sa Cordoba, si Leonardo Ubanos, nagpasakop diri sa Dalirig, Bukidnon, kang Haring Kuluban. Unya karon kay namatay naman si Haring Kuluban, nagwali-wali na si Nardo dinhi sa Cebu, sa Radio FM nga iyang gisudlan. Muna nga, daghan pa kini silang mga kauban. Busa, mao nga gibili na daan ni Master nga bantayan ko ang mga katauhan niya. Nakaron, pagpamatuod nga kung ako giintrigaran sa mga membro ni Master sa PBCM, ingon nga ako'y nagbantay sa iyang mga katauhan. Sa panahon kang Kristo, katubang pagpakabaton, Bradroni, og mga katauhan si Kristo. Sa iya ba gitugikan o sa iyang amahan ni Kristo, gitugyan na nga kang Kristo.
Dili to ihagikan ni Ginoong Hesukristo Reverend katong mga karniro nga gihubad mga tao kun dili gikan to sa iyang amahan. Ang prueba basahon nako dinhi sa nakasulat sa Biblia nga may tatag Seventh Adventist Church sa Juan kapitulo 10 bersikulo 27 ngadto sa 29 ang akong pagbasa. Inyong patalingogan mga kaigsunan. Ang akong mga karniro nagapatalingog sa akong tingog og ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako. O ginahatagan ko sila kinabuhing dayon og sila dili gayod malaglag ug walay bisan kinsa nga mag-aagaw kanila gikan sa akong kamot. Bugat nga punto nga naana ka ng magkanong kang Kristo, gi-highlight og red, walay bisan kinsa nga mag-aagaw kanila gikan sa akong kamot. Sunod, brother. Sa bersikulo 29 gingon, ang akong amahan nga mo'y naghatag kanila nganhi kanako siya labing dako sa tanan ug walay bisan kinsa nga makahimo sa pag-agaw kanila gikan sa kamot sa amahan. Labing mabugat nga katarungan sa atong Ginoong Kristo nga gibuhian. Ug gusto atong pangutana nga dili kang Kristo kanang gitawag og mga karnero. O ang akong amahan nga mo'y naghatag kanila nganhi kanako. Siya mao ang labing dako sa tanan ug walay bisan kinsa nga makahimo sa pag-agaw kanila gikan sa kamot sa man. Pag-abot sa kang Kristo, gipaningkamutan ni Kristo nga pabantayan man ni Jehova o sa amahan ang mga kaniro nga giintrigan niya, wa po daw makaagaw sa iyang kamot mao nga sa pagpabantay ni Master sa mga membro sa PBCM. Tungod kay siya mo pahulay, mga naghimo siya simbolo o ehemplo nga gihimo taniya nga Hesukristo para pagbantay na ng dapita, dili ako Hesukristo. Mo na Sister Lina, Balaba o kinsa pang mga membro sa PBCM. O sa Biblia, si Kristo, tungod kay atong doktrina, Bradron, si Master Espiritu Santo man. Sa Biblia, gipakita gyud po nga si Kristo, anak sa Espiritu Santo. Unsay po ba, Brad Deber? Niyari ba ito pagkabasahon sa Biblia nga New King James Version, Holy Bible, dinhi na ito pagkabasahon sa Matthew chapter 1 verse 18. Ingon na niini ang nakapahayag. Now the birth of Jesus Christ was as follows. After his mother Mary was betrothed to Joseph, before they came together, she was found with child of the Holy Spirit. Nga kung nato ning basahon sa Biblia nga Seventh Adventist Church Reb sa maurag gihapon dinhi sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 ingon na niini ang nakapahayag og ang pag-anak kang Hesukristo nahitabo sa ingon niini nga kaagi sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kasulunon pa kang Jose sa wala pa sila mag-usa siya hingkaplagan nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Sa Cebuano, makita nato nga siya hingkaplagan nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Pero sa English, sa New King James Version, balikan nato katong gibasa. Giingon, she was found with child of the Holy Spirit. Pag ingog she was found, nagsamkon siya with child, uban sa anak sa Espiritu Santo. Pag Cebuano na, nawala na lang ang pagkaanak sa Espiritu Santo. Niining atong Ginoong Kristo. E di, gipamugat lang to ni Master para ipakita nga sa formula nga si Master Espiritu Santo, ako, yung anak. Gihimo lugar ko ni Master ingon nga Hesukristo sa simbolo para sa pagdumala sa mga tao nga bantayan. Na kung ipakadautan na to, tanaw na to, si Apostol Pablo ba tinawag sa atong Ginoong Kristo? Oo. Pero gingon nga ang pagkatinawag ni Apostol Pablo, dili gikan og tao, mugawas nga si Kristo dili di ay ordinaryo, kay di ba di tao si Kristo? Hayan ang prueba ni Brad Ronald. Ania ang puriba anarib atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 1 atong ikama sa bersikulo 11 hangtod sa 12. Ingon ni natong mabasa sa bersikulo 1. Si Pablo, apostol, kinsang pagka-apostol dili gikan sa mga tao, Ni? pinaagig tao, kundili pinaagi kang Hesukristo og sa Dios nga Amahan nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Mupos kitag kadiot. Oh, matinaw si Pablo apostol man na. Kinsang pagka-apostol dili gikan sa mga tao, ni pinaagig tao kun dili pinaagig kang Hesukristo og sa Dios nga man. Una-una argo dili pinaagig tao si Kristo di ay dili tao.
lahi si Kristo dili ordinaryo nga tao. Sa ato pa ang pagkapostol ni Pablo gikan kang Kristo dili gikan sa mga tao o gikan usab sa Dios Aman. Ato ipadayan Brad Ronald ang imong gibasa. Atong ipadayon sa bersikulo 11, kay buot kong masayran ninyo, mga igsoon, nga ang maayong balita nga akong giwali, dili tawhanong maayong balita. Sa bersikulo 12, kay wala ko kinidawata, gikan og tao, di gika tudluan ako, mahitungod niini, kundili pinaagi sa pagpadayag gikan kang Hesukristo. Oh, di matinaw kay wala ko kinidawata gikan sa tao. Na si Kristo lagi. Di ito tao, kundi pinagi sa pagbaday gikan kang Hesukristo. Mabasa man sa 8:40 sawan nga si Kristo tao, pero nganong gingon magdili tao? Si Kristo dili pinagi tao ang iyang pagkatinawag ni Apostol Pablo para ipakita nga si Kristo Dios. Na kung gihimo man ni Master nga ako Hesukristo dili ko Dios, kay simbolo, example lang to para gawion ko ni Master, gamiton kong kasangkapan sa pagbantay sa iyang mga katawhan para dili maagaw. Kay kung dautan, si Apostol Pablo ba? Sa panahon niya kay si Kristo may nagtawag kani og Dios, dili daw to pinagig mga tao. Brother, si Kristo ba mao ang Pangulo sa mga tinun-an sa atong Dios sa Kristo? Siya ba'y Pangulo? Si Pangulo Reb, oo Reb. Nakaroon. Tungod kay siya ay Pangulo. Si Apostol Pablo nga ang Pangulo nila si Ginoong Hesukristo. Giunsa sa mga tao si Apostol Pablo pagdawat. No, niya ato pagabasahon Reb sa Maayong Balita Biblia Imprimatur Julio Cardinal Rosales dinhi sa Galacia kapitulo 4 bersikulo 14 ingon na niini ang nakapahayag. Apan wala ako ninyo tamaya ni isalikway bisan kun ang akong sakit nakasamo kaninyo pag-ayo. Kinunua, gidawat ninyo ako nga daw usa ka anghel sa Dios. Gidawat ako ninyo sa mara nga ako si Kristo Jesus mismo. Nakita nato higala mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBCM, mga brother nga mga maghuwali nga nakigkontra. Tanawa ang gigamit sa pagpamahayag ni Apostol Pablo. Yatong tungura dili siya sa pahayag dili gikan sa tao ang pagkatinawag niya, gikan kang Hesukristo og samahan. Pero sa pag-abot na ni Apostol Pablo, unsay gibuhat sa mga tao? Gidawat ako ninyo sa mara nga ako si Kristo Jesus mismo. Si Apostol Pablo nagpatuo-tuo ba nga siya na si Kristo? Sa mara niya na. In the same way, kung gihimot ako ni Master ingon nga Kristo, dili ko Kristo samang kibuloy. Ako ang may-ari ng sanlibutan. Ako ang appointed son. Puryabuyag pod. Lain ang pagtulo ni Master dunay tumong. Sa mga mukha kitag example sa unang panahon. Kay kung atong ignon, murag nayabag man tiyan ang ulo dahil silang magtutudlo. Kay nagmuntar man siya sa iyang bata o si Reverend Charlie nga gihimo niya nga ingon nga Hesukristo. Na ni atong tungura, dili lang sa atong panahon, bradron, ang ingnon nila og nayabag. Bisan si Uba sa una bradron nayabag pod ngano kay ang Dios sa una bradron kinsa sa wala pa ang atong Ginoong Hesukristo nga panahon ug sa wala pa kining panahon sa katulong hugna diya sa Espiritu Santo ang unang panahon bradron. Mao ang gilang nga Dios rin mao ang amahan nga si Jehova. Na niya nang tungura Unya matawag pog nayabag pod lugar si Jehova. kay si Jehova naghimo man kang Moises ingon nga Dios. Asang puriba. Basahon ako sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Ari ko mubasa sa Exodo kapitulo 7 bersikulo 1 ingon ini ang atong babasa. Og si Jehova miingon kang Moises, tan-awa, gihimo ko ikaw ingon nga Dios kadto kang Paraon og si Aaron nga imong igsuon mamao ang imong manalagna. Nakita nato dining panahon na kung ingnon nga amura man nagnayabag ng inyong Espiritu Santo di ay nga si Master kay naghimos sa usa sa mga ministro si Reverend Charlie maoy Kristo ninyo. Wala mayabag. Kay kung ingnog nayabag, doon nalay tumong. Gipasabot naman namo. Listen po kamoy magbuot-buot para nako. Nga gi-explain naman. Si Jehova atong panahon na siya may Dios. Ang pangutana, tungod kay gihimo niya si Moises, ingon nga Dios ngadto kang Paraon. Si Moises nahimo ng Jehova. Nayabag pod si Jehova nining tungura. Wala. Kung anong gipamugatan sa Dios si Moises para sundon. Tungod kay
ang Dios manuluwas si Moises nining kahimtang nga gipamugatan nahimo na usab siya ingon nga manuluwas o pangulo o leader. Sama usab sa atong panahon karon bradron nga Tinuod. pag wala na si Master, isip na lugar, nahimo kitang leader, pero gitawag og Executive Vice President kay si Master, Supreme President and Founder. Asa ang priba nga nahimo na si Moises Brad Ronald ingon nga manluluwas sa pag-ingon nga gihimo ko ikaw, ingon nga Dios. Ania ang puriba anarib atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 7 bersikulo 35 ingon ning atong mabasa. Kining maong Moises nga ilang gisalikway o giingnan kinsa man kunoy nagtudlo kanimo ingon nga punuan og maghukom kini sa Dios gisugo ingon nga pangulo og manluluwas pinaagi sa kamot sa manulunda nga mitungha kaniya sa kahoyng talungon. Oh, matinaw sa pag-highlight na to na iridya, kini sa Dios, iba isis lugar, gisugo ingon nga pangulo og manluluwas. Mao di na ang ipasabot nga nung gihimo si Moises ingon nga Dios dili kay atong ingnon nga murag nayabag si Jehova. Sama pod nga murag nayabag ni Master kay anong naghimo-himo ni Reverend ingon nga Kristo pag dumala ka na pagbagtay sa mga kaniro para dili agaw ni bisan kinsa isip leader diha sa pundok sa PBCM samtang si Master ni pahulay. Tinuod gana Reverend o gani usa sa kaubang ministro nagpamatuod nga ang PBCM, ang katawan nga PBCM matod pa sa iyang pagpayag wala lain gibinlan kundi ang Executive Vice President lang ikaw kana ang gipasabot Reverend. Kaubang ministro nga mao si Brother Hermoines Macarayo. Atong paminawan Rev Brother Dever ug Brother Ronald ang pahayag sa kauban nato nga ministro Brother Hermoines Macarayo. Pangutana, kinsa man di ay ang ato daing labaw. Di ba si Master? Na kay si Master man, asa man gibilin ang pagtulon ang PBCM na mas kamot ni Reverend. Musugotag sa dili. Ang mga tao gyud diha gyud gibilin ni Master sa mga kamot ni Reverend. Inana ra gyud nga sistema. Ang ako lang makalao mo. Dili og dili gyud ko kabiya ni Reverend sa prangka nga pagkaistorya. Klaro kay Rev ang iyang pahayag Rev. Oh. Asa ko no gibilin? Gibilin ba sa mga kaubang ministro? Wa Si gyud. Brother Rodi? Wa tay nadunggan nga dinhi gibilin ni Brad Rone. Okay sa pa, Brad Diha Ron? ba ni Brad Cesar, ni Brad Valencia o ni Brad Dani ang katawhan nga PBCM kundi matod pa ni Brother Hermoines Macarayo ang katawhang PBCM gibilin diha sa leader nga mao si Reverend Charlie. Na mao man na ron ang concrete nga konklusyon. Og sa halublak pa ug sa balay pa concrete kay halublak man dili katong gitawag og mga kahoy ang dapat. Na kinsa man day manguna sa doktrina nato niini karon, brother? Kinsa pang mga kauban nga ministro? Mao man na ron ang akong gikatingad-an nganong naunsa nga nangunana mo busa gitulid na mo sa mga kaubang ministro samtang sayo pa gisirad-an na namo ang magkaigsunan sama ni Sister Lina Balabang ang utana nga once nga musunod siya leader ang iyang pangitaon pagsiguro. Dayon ang mga ministro nga nagsunod sa liderato gikan kang Master nga mo'y akong gisunod. Nakaron, tungod kay gihimo man ta ni Master sa simbolika ingon nga Kristo. Pag ingon simbolika, dili na tinuod, di na tinudon. Naay buti pasabot niya na. Unsa ebanghelyo ni Master nga nakapatik na sa atong basahon, brother? Okay niya ang ebanghelyo usa sa ebanghelyo ni Master nga napatig sa basahon mga kasanatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Divine Master Tomas D. Ihunyo Sr. by Reverend Charlie Ihunyo ug ang katabang Danilo Nakwa. Kining nakasulat dinhi sa pahina 85 nga pahina mga kaigsunan basahon nako dinhi sa chapter 4 verse 57. Yeah, sao na to gingon sa pagbayag. Ug matod ba ni Master mahitungod sa nakasulat sa Ecclesiastes 1:9 sa Tyndale Translation nga the book ang namaog kaniadto mamaugma o ang nahimo kaniadto pagahimuon manugma. Sa English man history merely repeats itself. Ingon des Master, husto na tinuod na ang pagpahayag sa atong magtutudlo.
O di nakita nato nga ang history merely repeats itself. Husto kuno na og tinuna. Mao nga kadtong sistema nga si Hiyuba nagtudlo ni Moises ingon nga Dios. Si Kristo usab nakita nato nga nagtawag ni Apostol Pablo, nahimo si Apostol Pablo ingon nga Jesucristo. Jesucristo, dili sila Dios, dili siya Jesucristo, si Apostol Pablo. Sama usab nga napabalik sa pagtudlo ni Master, ingon niya na, may basihanan ka na sa nakasulat sa Biblia. Dayon, yun sa pagpamugat ni Master ang atong kaugaling, nga wala kanila o kaninyo, Brad Ron. Niining puntuha lang. Niining pag-ibanghilyo ni Master Brad Deber. Niya atong pagabasahon rib sa kining atong basahon, atong pagabalikon pagbasa kining mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Dinhi nato pagabasahon sa pahina 5, chapter 1, verse 34 to 35. Ingon na niini ang nakapahayag. Kani adtong tuig 2000, gibalik-balik ni Master sa pagkadaghan ang pag-ingon. Loy, wala bay nang hilabot nimo? Loy, pagbantay kay naarabay naninguha sa pagpatay nimo. Ayaw og kabalaka kay naa ako sa imong luyo. Pagsaba lang Loy, ug kinsa ang manghilabot nimo. Sige, sulayin ninyo paghilabot si Loloy Charlie. Di ba makatilawgin mo sa akong kamot? Verse 35. Matabarini. Loy, pinangga tabaya ka Loy. Og dayong panindak ni Master sa iyang tiil, sa semento sa salog sa palasyo, ug uban sa iyang tuong kamot, nga kinumo gisumbag-sumbag sa palad sa iyang walang kamot. Nakita nato na dili man na pagpamugat nga nagpabilib ko sa kung kaugaling. Tinuod na Brad Ron sa imo nasaksihan nga gibanghilyo na ni Master. Tinuod na Reverend gani ug atong hinumduman ang kasaysayan kini si Brad Valencia usa ni nga mumustra ba sa kamot niya diya nga yang imustra bito tong pagingon ni Master Sulaya gilabot niyo sa loloy di ba makatilaw mo sa akong kamot wa ka siguro malimot niya na Brad Valencia Na pangutana Brother Danilo Nakwa kaninyo nga mga brad. Unsa man ninyong gibuhat? Panghilabot nako og dili? kana Kay kita nagmuntar man sa doktrina nga kayusahan. Kamo ba'y leader? Kamo'y chief minister? Mao man na ron una apod uroy. Kadali ba nato malimot? Naamantas pag-ibanghilyo na. Giaprobahan nato kini kay tinuon na dili ra ba nga nagsulat-sulat mi ni Sister Lina Balaba nga muto-muto ni. Ha? Mo na tinuod. Unsa pay gipasidaan? Nag-ingos Master nga na ako no gani pay mo patay nako. Mawita pa ng inyo kay murag gipatay ninyo ang doktrina ni Master. Ug ako pa nagkinabuhi kanang doktrina ni Master. Gipatay na ko ninyo. Pero tungod kay giintrigo ni Master ang pagpasabot, mao nga ang pahayag dili gyud ako kuhaon sa akong bunganga sa Biblia o sa mga ebanghelyo ni Master. Unsa pay ipasidaan ni Master kabahin nako Brad Ronald sa nasaksihan sa mga membro sa PBC nga hinulod gawas niya atong dili hinulod. Adi Areb, atong pagabasahon, dinhigapon sa mga kasanitian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Sa pahina 12, kapitulo 1, sa bersikulo 93 o 99, ingon ini nga atong mabasa. Ayag kumpiyansa, wala gani ko magkumpiyansa nga master ko, kamo pa ba? Sa 99, Loy, ayaw pagkumpiyansa, sayo og panira, matod ni Master. Gingon, ayaw kumpiyansa. Wala gani ko magkumpiyansa nga Master ko, kamo pa ba? Loy, ako'y giadresa na. Ayaw pagkumpiyansa, sayo og panira, matod ni Master. Mo nang Sister Lina Balaba, mga kaigsunan, nga ako na ning gisirado nga dili tinuod ng ilang mga pasiatab. Sumabag ka mo, Chief Minister? Nakaron, hay pangdugang pagpamugat sa atong magtutulo, Brad Ron, sumala sa masabtan o masayran sa mga kaigsunan. dinhi nga punrib sa maong libro mga kasanitian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao ani ko mabasa sa pahina 12 sa chapter 1 verse 98 no akong basahon giingon dinhi sa pagbayag. Loy, lugar ikaw gipasabot ni Charlie, matod ni Master, pagbantay kay duna rabay mo ilog sa imong posisyon.
Pero ayaw kabalaka kay naa ako sa imong luyo. Gibalik-balik kini og pasidaan ni Master ngadto kang Charlie Eugenio sugod sa Enero 2004. Nakita mo na, kay si Master na paulay 2004, Septembre 26. Sa ato pa, wa pa mo paulay, iya na ning gisulti. Mao nga na ning kamot, nga masulat ang mga ebanghelyo ni Master para ma-refresh sa atong kaisipan. Doon na di ay kuno'y muilog sa akong posisyon. Natanawa, kinsay mangilog. Di ba, iming nis inyong pagpangilog? Atong basahon ang pag-upos ni Brother Danny na to. Hinaot ka sa pag-explika na mo. Dili ka mo ingon nga pagsakit ni. Kay ikaw mo'y nagsakit kay kibalik giguba nimo ang doktrina sa kayusahan diya kang Master nga gimuntan nga nahibaluan ni Reverend og sa makauban pang ministro og sa mga chapter president og sa mga katawhan. Haen Brad Dever. Ni atong pagabasahon Reb, mo kini ang pahayag ni Brother Danilo Tinakwa ingon ini Nga nabutang sa sa social media man ni Reb, iha man ning gi-upload atong pagabasahon nag-ingon ini. Basin kun wala ka masayod o nakalimot ka nga pinaagi sa personal nga panalangin ni Master, ako'y gitugyanan sa pagsulat sa doktrina ug mga dokumento sa PBCM. Ako ang gihatagan ni Master sa hiya sa pagsulat, pero wala ko kini ipasigarbo kay mapugos man gyud ako sa pagbuhat ni ining buluhaton nga gisango ni Master dinhi kanako. Busa hinay-hinay lang sa imong pagpasangil na nasayop ko sa pag-ingon nga wala magbalawd si Master sa politikanhong kayusahan. Kamo ang nasayop o nakasupak sa pag-interpretar sa balawd ni Master mahitungod sa tawhanong eleksyon. nakita na to. Siya kuno ang gipanalanginan para sa pagsulat sa bason o dokumento. Walay lalis niya na, Bradan. Kanang imo ganing pagpamugat nga gipanalanginan. Wa na mo gawa sa kong baba nga anak ko ni Master kung gipanalanginan ka. Ang pangutana nganong naingon ani man ang resulta. Ningon ka nga dili tinuod ng kay usahan. Kami nga mga ministro nasayop sa pag-interpretan niya na. Mao bitong gipatawag ka namo sa sulod, di man lagi ka mo anto. Kay ato nang hiusahan ng imong doktrina nga gikan magkaanak ni Master. Ikahadlok nimo nga tinuod magkaanak imuha. Pero matud pa nimo kay nasayop man ang tubag nini. Mora ang chapter president sa gitawag og Bato Plaridel, Misamis Occidental Branch 83. Atong pamation ang pahayag ni Felipe Manlod kung wala ba ka ng kayusahan. Sa una, pagka-membro na ko din sa PBCM 1993-94. Pumiro ginatambong konferensya Marso. Uno ko na abot diri. Pagkapit sa dos, ipatawag kong Master diri sa taas. Ipangutana uban sa kong chapter, uban sa kong asawa nga narehistro na ba ko diri sa Pumilik. Bingon akong misyonaryo nga wala pa gyud Master kay mabago man ning membro gahapon pa ni nabot. Ningon si Master, iparehistro na loy sa Pumilik. Ikaw loy, itudlo ko nga magparehistro ka loy. Aron ang imong residente dinhi na sa San Antonio sa PBCM compound. Aron kay ug dunay akong politiko nga akong itudlo nga mo'y pabutaran, mao kanay butaran kay mo nay kayusahan nga akong gibuhat nga balaod nga kayusahan sa mga membros pagtulunan sa PBCM. Namo to nga nagpa-membro ko o nagpa-rehistro ko, nahimo kong botante dinhi sa hasaan dinhi sa PBCM compound. Matol pang Master, ang kayusahan balaod ni Master na sa tanan nga mga membro sa pagtulunan sa PBCM kinahanglan mo sunod yun sa kayusahan. Nakita nato na tungod kay ako executive vice president, akong ginumalahan gipanunod ka ng mga bahina. Kay aron dili magkasungi o magkasamok ang atong pagtulunan sa PBCM sa pagbutar. Tungod kay ako may gihimo ni Master ingon nga Kristo, dili man kamo. O man ari problema. Gani matag politiko, gobernador man, mayor, presidente o senador, maghangyo gani nga kinahanglan og mahimo nga dili nata og mayor pa, dili nata manguha paglaing mga kagawad nga dili nako kapikit kay basin unya og babagan ang akong project. Mayo nang akong mga kagawad kay di man to sila mosupak aron ang mga proyekto hanutoy mingon ana gani ng politiko unya kita na hinuon magsalimbuwag ta
sa kasaysayan ni Bongbong Marcos sa pagdagan niya. Nag-ingon ba siya, ayaw mo paghiusa, kung kinsa may inyong pilion, ayaw mo paghiusa. Ingon na ang iyang sistema. Ato pamation si Bongbong Marcos sa panahon sa iyang paghangyo o pagdagan sa wala pa siya mudaog. Okay. Dapat nating harapin ang paghahanda para sa magandang bukas ng nagkakaisa. Talikuran na natin ang pagkakahati-hati at tangkilikin na natin ang mapagkaisang leader na maghahatid sa atin ng mas maunlad na bukas. Bongbong Marcos po, numero 7 sa balot. Oh, nakita nato kung subayo nato Brother ang gipamahayag ni Bongbong Marcos sa wala pa siya mudaog sa paghangyo niya. Unsa iyang gingon? Ato pagabasahon diretso lang to sa Cebuano Reb, nagaingon ini. Kinahanglan natong atubangon ang pagpangandam alang sa maayong kaugmaon nga magkahiusa. Talikdan na nato ang pagkabahin-bahin ug ikalipay ang mohiusang leader nga maghatod kanato sa mas malambuong kaugmaon. Kita mo na, matinaw sa gipayag nga kinahanglan natong atubangon ang pagpangandam alang sa atong kaugmaon nga magkahiusa. Talikdan na nato ang pagkabahin-bahin. Pero matod pa nimo, wala si Master magsugod magkahiusa. May pa diya si Bongbong Marcos. Mao man na ron. Naunsaon di pagdaog nato. Mingon ra ba din ka dan ngano wa man da lagi makadaog tong atong gipadagan, among gipadagan nga gisuporta ng kapitan. Tungod kay nadala sa inyong kampanya, maubitaw ng hiusa aron makuha nato ang kadaugan. Pero kay gibaligtan naman ninyo, mauna nga dili mo makapaabot. Nga kami nga mga ministro diya sa kang Master maglain sa sistema. Pabilin ang kiusan gani daghan pang suportar para nining basahon nga kini nga basahon nga giingon sa pagpaningil nga naa kunoy wala itug-an. Ingon ba kadan nga wa kuno nako isulat apil sa libro nga kini kay nahadlok kuno ko nga siya ra ba kuno ipadagan ni Master sa politika, brother. Nag-ingon man ta sa sabot, apurado man ka nga kung mahuman pagsulat na atay volume 2 sa mga kasinatian uban sa Espiritu Santo. Napatik na dinhi unya ini ato ning basahon sa mga pagtun unya nato alang sa ikalimpyo sa una sa mga kami nga mahimong membro sa PBCM ug niadtong mga membro nga murag nabukutan tungod kay nahiluan sa istorya na pod nga dili kay usahan ang gusto ni Master sa pagbotar sa politika. May di ay kay ipaintertag politika unya wala ang kiusahan. Kang Brother Valencia pod kay lain pod iya kay og apil kas politika yawa mabitatong ningon si Brad Samuel nga anong nibotar man ka atong presidential election kang Bongbong Marcos. Yawa man dito. Ya nag-ehemplo pod kog ingon nga gilaig pagsabot ni ingon ko pagsulti kay mura ra man guna nga nagpamatuod ta ba nga nakapanutbras na ba ka ingon na og makapanutbras na ta kay wa may kay nanutbras na ta nganong na may gisaway ko nako siya nga adunay di man na mao kay buot na kong ipasabot. Nag-ingon man ta nga nag-ingon man ka si Master nga ang eleksyon iya siyawa kumubutar ta dili ta mo apil ana na nganong nibutar magka dapat dili ka mubutar kay iya man ito siyawa na mura nagnanutbras ba kay ngong nakapanutbras na ka wa di ito makapanutbras kay nganong napamaykiki dili kay nag-ingon ko nanaway nga nakay kiki nya himuon na pud nako nga baki imo ra man pagpanabot tan-awa ba pamatia konsulti. Sa mga lamang tigpaminaw miabot ng oras sa ngalan na lamang sa among magtutulo Master Tomas ni Senior amo kini padayon sa sunod nga mapagtuon sa uban pang angay tukionon para sa doktrina. Kini si Reverend Charlie Eugenio og sa ngalan sa kauban nga mga ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Ug kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. O kiniusab ang inyong igsoon ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hayat mati, tayo
Pagkadaon